Mga higala, kumusta ug maayong gabi kanyong tanan kamo nagapamati niini nga programa Jesus is our Hope. Kini nga programa gipasugdan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our Hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumplitong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay mga higala, magampo kita. Among mahigugmaon dalang panan makagagahom nga Dios nga naa ka sa trono sa kitasan sa mga langit. Sa makausapan ni ining taknaa sa kagabhion o Dios, kami mapasalamaton gihapon kanimo nga aduna pay kahigayunan nga imong gitugot Ginoo nga mapadayon kini sa kahanginan nga programa. Panalangin ni kini nga estasyon ug kini nga programa nga unta mahimo kini nga kasangkapan sa pagpaabot sa kahayag sa kamatuoran ngadto sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan. Itugot mo unta nga pinaagi sa influensya ug gahom sa Espiritu Santo ang mga nagapaminaw karon ilang masabtan ug mahangpan ang mga pulong sa kamatuoran ug diha sa ilang mga kasing-kasing mutubo mugitib ang gugmas pagsunod sa pagpangalaga diha kanimo. Usahayagi sila Ginoo kabiga sa pagduol ng mga laga dinha kanimo, kini among gipangayo ug pagadawaton tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manuluwas. Amen. Okay mga higala, sa makausapa, welcome din sa tong programa Jesus is our Hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo og dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan busa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay mga higala, sama sa atong naandan sa dili pa ta mo irog ngadto sa unahan ato sa aning basahon ning pipila ka mga magbasa o sa tag pipila ka mga text message dinhi sa ato nga cellphone. Mayong hapon kaninyo sir. Doon na pa'y taas-taas nga panahon, una magsugod ang inyong oras sa programa pero mag-text na lang ni daan. Una ang amo ang load talitapos na unya ang among radyo og mauwahi sa gid pod magsagarat man gid sir, maay na nga masayo namo og pa tingog kay hapsay pamation. Salamat sa pagbasa. Norberto de Aine ang inyong dugay na nga suki nga tigpaminaw. Okay dagan salamat kayo brother Norberto sa inyo nga pagpaminaw dinhi sa ato nga programa. Kami nalipay niya na una manghinaot may brother Norberto nga dili lang sa mukutob diha sa pagpaminaw kundi kananang kinini ang inyuhang pamation ang pulong sa Ginoo niya taga-imi diri og mga pangutana gikan sa inyo kay maoro man na ang among pangayoon gikan sa inyo kanang inyong mga pangutana kay mao man hatagan nato dinhi og kinabuhi sa ato nga programa. In short nga ang inyong programa mo'y naghatag og kulor og kinabuhi dinhi sa ato nga program. Usa nga kung okay lang sa inyo ang among mga paghangyo mao mangutana mo sa inyong nabatian and then i-share ninyo ang ato nga programa. This is a part of our kuan sa inyo pod nga gospel ingnon ta no. Salamat kayo. Well na ba tayo basahon mangutana mi sa inyo brad okay pangutana man ni so dili lang usa tano kay naa may pangutana nga ato ron nga hatagan og pagtagad. Okay. Kuya John, mo greet ko kuya og happy birthday kang Lolo Buni. Lo, happy birthday. Imo nagyodon ikasi 34 nga edad lo. Unya salamat kay baskog pa ka, wa pa kay sungkod maglakaw. Tulid paghapon. Hope Lolo Buni nga okay ra ka sa imong birthday gikan sa imong mga apo, mga anak, umagad og mga igsoon. Salamat sa pagbasa. Okay, salamat po. Well, si Brother Libby sa dili pa magaiban og pipila ka mga text message sa iyang cellphone. Mas maayo siguro Brother Libby nga imo usang malili diha ang ato nga monitor aron atong mahibaluan kung diing lugar o dapitan is kalibutan nagagikan ang atong mga pinalangga nga mga viewers. Brother Libby?
Okay, daghang salamat Brother John. Maayong gabi sa atong tanan nga mga listener, atong mga pinalangga nga mga tigpaminaw. Kutob sa naminaw karon sa radio og naglantaw sa ato nga Facebook live mga higala. Kamong tanan kinasing-kasing na sabnamo nga gina-welcome karon ang inyong pagpakig-uban, ang inyong pagpamati ug ang inyong participation sa ato nga programa karong gabi. Manghinaot mi nga alang sa ato mga tigpaminaw nga kun naamoy ikatampo nga mga dugang tubag mga higala ato nang gina-welcome no niya palihog lang pod. Send po mong mensahe nga rin mo mga panimbaya bang atos yung mga friend o niya ibutan lang pod siguro og asan dapita nanukad mo no kay aron mahibaw-an sa nato mahibaw ta nga dapita diha mo nag-text no diha dapita kay usay di ba mi ka hibalo og asan lugaraha mo dapita mga kaigalaan. Okay, sublion ako namo ang tanan amo nga gina-welcome. Unya palihog no alang sa ato mga viewers, mga followers, mga listeners ng program atong i-share mga higala ngadto sa atong mga friend ang ato nga programa parang daghan ang mablessed sa tulumanon ug daghang makapamati unya daghan sad nga makasabot sa mga pulong sa atong Ginoo. So sublion ako ang tanan ato nga gina-welcome sa ato nga tulumanon sa Jesus is our hope. Okay, di ta magdugay higala ato ning lantawon makadiyot ang makahigalaan nga nagpadala og mga mensahe. So kamo diha higalang wa pa. So hinahinay na mo og type no. Anya isend dayon diri. Kay malipay sad mi nga dunay mga mensahe nga among ma-receive gikan ninyo kay ato amo ning programa tanan no ato amo ni ka involved man ta tanan public tungod kay kining atong programa ang atong mga number ato gining gi-open sa public o niya ato sang gitagaan og kagawasan ang public sa pag contribute or pag-react mga higala kana kun wa kay nato masabti ang pulong sa Ginoo kung namoy mga pangutana. So isend na din kay ato nang tagaan og higayon unya ang pagtubag sa inyo nga pangutana. Okay, ato na ning tan-awon mga higala, ato na ning sugdan pagbasa ang nagpungasi nga mga mensahe gikan sa atong mga kahigalan, gikan kaninyo mga higala. Okay, niya si Lynn of Keria, mayong gabi kaninyo Kuya John o Kuya Livy. Watching from Kinatarkan, yagsin siya og heart. Salamat kayo, Sterling. Mayong gabi inimo uban sa imong panimalay. Niya pod si J. Marie Kalapuan sa Saudi Arabia ni. Mayong gabi sir. Greet lang ko ni Neljon Bersero. Naminaw giron si Neljon Bersero. Hinaot okay ra siya. Naminaw siya ron. Yung nag-send po siya heart o kamot nga nag-pray. So, kana sis, o interrupt ko sis okay ra gid ni si Brother Neil John, no? Isipa lang nga si Brother Neil John tanom na siya. Unya ang tanom kinahanglan nga bisibisan, habuk-habukan, paaso-asuhan. Unya wa may lain gid ana nga makahimo ikaw raman. So okay ra gid na kung kanunay nimo siyang madiligan, mabisibisan, mahabuk-habukan. Okay ra gyud kay na kay honest to say ang mga lalaki manggod ma-inspired, ma-strengthened na based sa inyuhang performance nga gipakita. So ang relasyon mulambo gyud mulig-o na siya sa diha nga maayo gyud nga pagkaatiman. So thank you so much sa imong pagsulod sa atong programa and hoping nga okay ra ka diha sa diini nga naso Brother Libby. Tuani sa Saudi Arabia, unya kini si Sister Jimari, Brother John. Kuani siya devoted gini siya nga Jesus Miracle Crusade. Wow. Unya ang iyang mama Miracle Crusade namatay ito nga Miracle Crusade. Nya pag crusade nato Dios mabuli, ang iyang papa nga wa gyud to madaas yang mama sa una natingala gyud siya nga unsay atong gibuhat nganong nagpabaptize man pod ang iyang papa. So wala imposible gyud sa Ginoo. Ang espiritu na imo hiccups kasing-kasing sa humok pa na sa pan nga mamun. Pero dugay na siyang nagsulti siya nga matupan ni Brother Nelson nga ni agyud siya sa SDA og natingala siya o niya sige siya paminaw sa programa o niya
gawas pa gyud magsira ni Brother Nelson converted na gyud siya. Murag giniguli siguro niya murag pabaptize na ni si Sister Jean Marie. Amen, amen. Ah, Sister okay. Jean Marie. Daghan naman sad nga mga GMC Brother John nga nakapangalagad siguro ni sa ato programa. Yes, oo, dili gina ikalimod no nga naa magay mga GMC sad nga nga bautismuhan dinhi sa atong programa pero Sister Remedios Day Montiliano, GMC. yes, to. uban pa din na lang nato ma-detalye dinhi sa atong programa sa kanginan pero sayod ta unya atong pasalamatan ang Ginoo nga wa siya nagpasaga dinhi sa atong programa na nalangin siya unya dunay mga tao nga ingnon ta naghatag og pagtagad sad sa mga kuan kanana nga niini nga programa labi nas nagdalas programa unya wa pud nahimong hawsyaw ang inyo nga mga inunta kinasing-kasing tabang para sa nagdala ani nga programa. Okay ni asad si Nunahani Monterde Punay, maayong gabi ninyo Anha, Kuya John, Kuya Livy og sa tanang listeners. Salamat sa pagbasa and God bless. Niya nag-send pod siya og kamot nga nag-pray. O niya heart pod nag-send siya. Okay, salamat hani nya mag-prepare ka kay one of those days og bahimo hangyoon ti ka nga madala ka diri sa Bugo para personally makakanta ka diri sa ato nga program aron pud na ang imong talento ma-exercise kung sa sundang pamabaid mahait na siya. So again, mag-prepare ka sa imong kantahon diri unya sa ato nga programa. Thank you so much. Okay ni asad si Brother Rufino Moreno, nag-send po siya heart o kamot nga nag-pray. Thank you kayo Brother Rufino Moreno. So Brother Rufino, convertido sa din sa ato nga programa. Thank you so much Brother Moreno. Napakas Baybay City karon. Daghan kayo ni dinhi daghan kayo Brother John nga mga follower nato nga mga converted di sila nabaptize sa ato programa. Mao bitaw o malipay ko nga kuan ay kanana ang daghan dinhi mabasa nimo diha nga kasagaran convertido dinhi sa ato nga program. So thank you so much Brother Moreno. Kuam sa ni og tawo mo'y maghunahuna lisod sa ni unta makabig kay may mga kuan masani ug may mga kuan pa sa sinultian pa sa amo may mga kinagos kay naam ni mga abilidad ni sila mga kublan-kublan man na pero ang Ginoo lagi mas gamahanan man man ang iyang gipangsalibay itong iyang mga gihunahuna nga makadepensa niya. So nagpasabot nga powerful gyud ang pulong sa Ginoo kay bisag kublan madutlan. Yes. Okay, mutugkad god sa tugka dadutlan gis Brother Rupinos pulong sa Ginoo. Asir ang iyang kubul-kubul. Siya gid mo asir iyang pangubol sa pulong sa Ginoo nya abot unsa tong iyang mga kuan sa na gipanglubong tong uban labay ba to unsa tong hitabo basta nga siya ray naibaos kinatibuk-an na. Bisag hinapinan tong lawas niya pero gidutlan gyud ang kasing-kasing. Yes. Okay, ang iyang mensahe niya po Brother Ronilo Itang, usanis mga avid listener nato o niya nagpaabot lang ni sa baptism og muuli ni nga nis Pilipinas. Brother Ronilo, may gabi ni mo. Para sa ako si Brother Ronilo og sa Tagalog pa. Adventist ni gyud lifestyle Brother John. Yes, isa sa kanina ang inuta tunay nating kapatid kay Kristo. So salamat Brother Ronilo sa tinuod lang Brother Ronilo. Wala juga kay bawo pod tuwing text ni Budere dili gid na namo malimtan bisag asa naghatag sa kag strength and inspiration namo dire dinhi sa atong programa kay kinahanglan magyud ning antusan gyud kay uwan og init og mga kadelikado sa among biyahe araw-araw Brother Ronilo. Pero salamat sa inyo diha nga gawas sa Espiritu Santo kamo nakatabang pod pagdasig namo dire. Okay, ang mensahe mayong gabi na usab kaninyo Brother John, Kuya Livy og sa mga kaigsunan nga tigpaminaw ning programa og nag-view karon. God bless sa tanan. Okay niya pod si Million Silasol, tulog ni ka-heart iyang gisend og tulo ka kamot ka nag-pray. Salamat kayo Million Silasol. O niya pod si Madslia Monies. Ay Mader, may gabi diha Mader. Mayong gabi ninyo diha Pads. Panslib og anakon John og tanan nakong mga kaigsunan diha kang Kristo. Panslib basin dili pa mahuman og limpyo sa balay Miyerkules na lang kuhaa. Okay, Miyerkules na kumana. Okay, salamat Brother. Ako nya nga muanha nya midinhag itugot sa Ginoo
Unya gihandom sa gagmama ug may lugar ka makabisita ka dito sa Maya unya gitugot sinodad-on ako akong anak nga babae kay aron pod nga makahimamat nimo kay amo magid ni siya nga gisultian magyalo magkuyog minas motor kanunay gid kanako nga gihisgutan niya. Salamat mother. Okay niya po, Sister Ginalyn, lumundad, maayong gabi Sir Libby o Kuya John. Naminaw ko diri sa tindahan sa Busugon. Ari ko nagtrabaho og naminaw pod ang akong inahan. Mama Alicia lumuntad naa sa takop sa amo ang balay. O niya, at the same time, nag-send pod siya og tulo ka kamot nga nag-pray og tulo ka mga heart. So thank you kayo, Sister Ginalyn. Niya po si Syudjan Hista Abalye. Good evening mga koys, mga kuyas. Si Ma'am Judean manigad. Thank you ma'am. Niya po si Erlinda Neri Istaura. Good evening to all sa mga naminaw o mitanaw karon sa tanang mga SDA nga nasakop sa Matag-Ob Church. Okay. Sa Matag-Ob Leyte ni. So itong mga Sanchez diha og gadtong basta kay salamat daghan tag listener din ha sa Matag-Ob Leyte. Unya beside ana naapoy na nga kabi gud din ha sa ato nga programa sa Matag-Ob Leyte. Okay na po si Sister Merlin Derder. Maayong gabi sa tanan. God bless. Ni pag-imisay si Syudjan Hista Abalye. Regards kay Lolo Paulino and Lula Salbina dira sa Tabugon o gangan ni Sister Julian. Yes. Ego ni grandparents-in-law nako dira sa Tabugon. Hihihi nagapaminaw sad sa atong programa. Salamat Sa diha sa Tabugon nga naminaw. Hinon we know nga naagid tay daghang mga listener po diha sa Tabugon, Bourbon. Salamat kayo kang Lolo Paulino o kang Lula Salbina diha sa Tabugon. Niya po si Loida Agdalapis Tumakas. That's Brother Will ni. Brother Will. God bless to all listeners and viewers. Labi na gid sa mga gwapo nga mga host sa Jesus is Our Hope, Kuya John and Kuya Liv. More power to our program watching from Iloilo City. Okay, I'm sure nga si Brother Roel or Tata Tumakas ni. So thank you so much Brother Ta for watching. Okay niya po si Roland Neri Ginon. Mayong gabi Brad John o Brad Liv. Welcome sa inyong programa dira sa Bugo og sa tanang kaigsunan diri sa Metro Manila, Visayas og Mindanao. Palihog lang ko og ampo Brad sa atong igagaw diha sa Davao nga si Sammy Caballero na admit sa hospital tungod kay naay flak blood sa iyang utok. Okay, gani this is a serious karon, God bless. This is a serious problem kay utok magyod si Sammy Caballero. Okay. Blood clot siguro. Blood clot ni siya sa iya nga utok mo magid na unya. Yes, that is a serious. Ang budlay magudana kung ang clotting niya mas dako na sa piso. Murag ingon ta na lang 50-50. Hope nga gamay rigid kayo nga mura lag lugas mais ang clot sa iya nga kuan kay di kaayo na danger. Pero wala imposible Ginoo. Sammy Caballero o usa ni sa ato nga iampo Ginoo. Okay ni apod si Pastor Rogelio Sabate Edoliverio. Pastor, salamat. May gabi ini mo diha og ni Ma'am Nars og ni Sir Ronron og ni Ma'am Runa og ni Sir Tata. Unya, kumusta sa Ate Femia? Okay, ang mensay, God is your partner, mga Pads Slave. Yes, it's true. Pads John, mga radio evangelist. Thank you so much, Pastor. God bless you, Pastor. Niya po si Chel Notario Aragon, nag-send po siya og kamot nga nag-pray og heart. Salamat kayo si Chel. Kini sila Brother Libby, konvertido sa ni sa atong nga programa sa radyo. Niya po si Brother Rufino Moreno, di anak ko sa Look, San Remio, Cebu. Okay, thank you, brother. John, og Bro Liv. Okay. Nauli day ka, Brother Rufino. Niya pag yun si Mads Lia, may unta inigsimba nako pagkasabado anakon. John, ikaw ang speaker.
Dili taga kuan mother murag 99.9.5% nga dili ako ang mas speaker kaysa Bugo man ka. Unya walay schedule na ako diha sa Bugo, but I'm hoping nga bisag dili ako ang mas speaker magkita ra gyapon ta if God's will. Okay na po si Jeannie Rama Fermain. Good evening ninyo diha mga brad. Paita akong signal oy. Galuding pero naminaw mi sa radio. Ninyo always God bless. Okay. Ninyo tanan. Okay, sa Victory Calatrava, Negros Oriental, Magudni, Occidental, no? Unya, Sa kini okay sila, na. Brother Libe, kuani, kanana ang konvertido po na yun. Sa ato nga programa sa radyo, nagkamit mi one time dito sa ilang founding anniversary, June 15. Unya, nagkita mi dito, nya, kinini ang uban ni Brother Ricardo Incabo nga mo gining duol ngadto sa simbahan ani presentar nga magpabautismo ato listener subo lang pod si Brother Loloy gikuha na sa Ginoo pero okay lang kay nangalagad mo to siya sa Ginoo. Kumusta ni Brother Nonoy Sulibio ug Sister Nini ang usas ato gyud pod nga nasuod nga igsuon sa pagtuo diha. Thank you so much sa inyo ha sa Victory Church. Sunod-sunod ding mga converted sa radio. Yes, oo. Po si Canister Lia Muñez, si Lesbert Vicente. Yes, INC Brother po ni Vicente. sa una Yes, pa naman, INC. Murag gikan sa kuan diha sa kanana ang crossing Salamanca Tubuso Negros si Brother Mudan Flores, just imagine ka 53 years gikan sa Baptist Church. Nya ni upgrade siya siyang pagpangalaga sa Ginoo. Karon igsoon kuan na gyud siya lipay tang kuan siya gyud na nga matinumanon siya nga Adventista. Thank you so much, Brother Mudam. Yan niya po si Brother Doming Bunukan. Yes, Converted po din. ato sa ning Usas mga konvertido. pioneer, Brother, Yes, mga konvertido sa to gid ni wa man ni mag-ili si Ninong Doming gid og Simpak. Doming CD magid niya kay wa man ni usa siya mutug-an siya nga apelyido. Doming CD kay nag-order mo sa atong CD. Sunod-sunod tong mga security siya sa Globe unya sundan ni Brother Rolando Rubio ban siyang misis kanini ang security sa kuan sa Cebuana unya kuanan po di Brother Juan sa security sa kanana ang Central unya si Brother Way Pipito po na security din sa Veralio og uban pa nga di na nako makuan pa di na nako ma-recall. Yes, Na kinis Brother Doming kay grabe gini ka-devoted nga Catholic. Yes. Kaya na anay mga igagaw og mga igagaw pare og Madrid din na basta-basta. Sikihor man ni siya. Yes. Anya ang iyang usas mga nindot kayo nga eksperyensya nga una nagpaminawan siya sa programa ni Sok Fernandez sa radio kasunod gid siya. Pero sa diha nga nakasuway siya paminaw sa Adventista, wa na gid siya muhunong. Hangtod nakasabot siya sa kabaturan o niya usa siya sa mga devoted nga SDA. Okay. Murag church elder na siya ba dyan? Yes, Ninong, og okay ra sa imo Ninong, kanana ang basin og may time unya nga makuan ka sa EWR, ma-interview ka sa imong pagkakabig sa pagpangalagad sa Ginoo. Ihanay ang short nga stories sa imong kinabuhi Ninong, gamay lang diri sa imong pagkakatoliko, background sa imong mga kanang pamilya og unya until nga kamong tibok pamilya na kuan mo na bautismuhan. Dili lang gid kayo taas kay one of those days siguro maybe this month or next month ang taga EWR mo interview sa imo og ako kang i-introduce no kay naa na may ilahang na schedule nga ilang interviewon pero sige ra na sila gi-interview unya usa sa mga writer sa AWR ning contact sa ako unya mangayo sila og mga inunta short story kanang nindot nga kaagi sa nangakabig dinhi sa ato nga programa sa radyo. Okay, yung mensahe ni Brother Doming Bunukan. Good evening ninyong duha, Brad Lib o Brad John. Nagtanaw ta karon. Good evening usab sa tanang mga nagsunod nining programaha. Nag-send siya og tulo ka mga heart. Okay, Ninong, salamat kayo Ninong ha kay taas na gid ang pagkalapas sa ato nga program sa oras. Unya salamat kayo. Unya salamat sa day kayo ni Ma'am Ethel ug ni Ma'am Daisy Bunukan. Thank you so much sa inyong concern, Ma'am. God bless you ninyong tanan. Onya niya sa Nalisa Arabis, mayong gabi mga igsoon, Brother John o Brother Libby. God bless sa inyong ministry. Ako kanunay gipangumusta ang akong ginikanan diha sa Bantayan Island, Batchanchela family.
watching from Nabutas Metro, Manila. Okay, ato ning dalikyatan paglantaw higala ang nagloading man ang pikas nga screen. Okay, moadto lang ta sunahan atong ihatag ang panahon ni Brother John alang sa pagbasa sa pangutana nga atong entertainon karong gabi. Okay, daghang salamat Brother Libby. Ato ni higalang kuano ni ato ning tagaan og pagtagad nya for in kaso magani kay taas na ang oras nato ug di ni nato mahuban og tubag karon ugma sa gabi ato ning tubagon padayonon og tubag for in kaso di ta kahabol sa oras karon no. Mo ni ang kuan kini ni ang pangutana maayong gabi kaninyo Brad. Usa ko sa inyong tigpaminawan dinhi sa inyo program. Matud pa sa Defender, kulang ra kuno mo sa kahibalo. Inyo kontrahan ang mga larawan, pero ang Dios nagsugo pagbuhat og larawan nga kirubin, Exodo 25:18. Og si Moises nagbuhat og larawan nga bitin, Numeros 21:9. Busa dili sayop sa usa ka Katoliko nga magbuhat og larawan kay wa man pud namo gisimba ang larawan. Salamat kaayo Brad John, si Roger Golosino ne. Okay, daghang kaayong salamat Brother Roger Golosino. Unya salamat nga ang imong ugangan pod matud pa nimo imong imbitaron nga makapaminaw karon gyud no hinuon. Ang imong ugangan sa makadaghan na pod matud pa nimo nakapaminaw tong programa pero dili gyud ma-successive labi na may panahon nga mag-ulan-ulan dili kaanha sa inyo ang imong ugangan. And hoping nga madayon tong imong plano nga imong ugangan palitan nimo radyo aron di na lang mo anha diha sa inyo nga permanente na gyud nga makapaminaw sa ato nga programa. So balikan ko ni og basa ha. Maayong gabi kaniyo Brad, usa ko sa inyong tigpaminawan dinhi sa inyo program. Matud pa sa usa ka Defender, kulang ra kuno mo sa kahibalo. Inyo kontrahan ang mga larawan, pero ang Dios nagsugo pagbuhat og larawan nga kirubin, Exodo 25:18. Og si Moises nagbuhat og larawan nga bitin, Numeros 21:9. Busa dili sayop sa usa ka Katoliko nga magbuhat og larawan kay wa man pud na namo gisimba ang larawan. Salamat kaayo Brad John, si Roger Golosino ne. So daghang kaayong salamat Brother Roger Golosino ha. Daghang gid kaayo nga salamat. Usbo na ko Brother Roger ha. Og dili gani ni kuan ron pagtubag ugma ato ning humanon ha. Just in case kay taas naman ang naiban sa atong oras sa atong programa. Okay. May tungod ni ana nga imong gisulti nga usa sa mga Defender no unya bisan tuod ug wa nimo nganlig diining dependera kinsa ni pero masabot nimo kay ang drain sa imuha drain gikon may tungod maglarawan unya wa may laing mga Defender og larawan ang kanimang gitawag CFD ha Catholic Faith Defender no Catholic Faith Defender. So ang imong gisulti nga usa sa mga Defender nag-ingon nga kulang rami sa kahibalo. Dili, there's no big deal for me may tungod ana nga mga bahina no kay og kahibalo ang hisgutan natural nga kulang gyud mig kahibalo kay kung wa pa ang Ginoo siguro unsa na lang gyud ka only nga puno og insaktos kahibalo ang Ginoo ra. Kami admitted me 100% mo-admit mi ana nga kulang ramis kahibalo mo nang kanunay nanginahanglan gyud mi sa tabang si Ginoo kay kulang man mis kahibalo. Pero ato lang ni kay based on the Bible man ni ato ning kuanon ato ning susihon ragod. Kining gihisgutan nimo nga ang Ginoo nagsugo sa pagbuhat og larawan nga kirubin. Buhat larawan nga kirubin 25:18 sa Exodo. Katanay, makuha naman nimo ang pagsabot ni Brother Roger Golosino. Ang Ginoo nagbuhat og larawan nga kirubin. Klaro man kaini nga nagbuhat ang Ginoo og larawan nga kirubin. Ako ning ihulagway sa imo ha. Unsa ning duha ka kirubin din sa unang mga panahon god sa diha nga gidala ni Moises ang mga Israelinhon, no? Gikan sa Ehipto paingon ngadto sa kamingawan
Pag-abot sa kamingawan, si Moises mibiya sa ila temporarily kay miadto siya dito sa bukid sa Sinai. Og didto sa bukid sa Sinai, gihatag sa Dios ang duruha ka papan nga bato ngadto sa kang Moises sa iyang gisulatan sa duha niya ka mga tudlo sa napulo ka sugo, Exodo 31:18. Karon mibalik si Moises tungod sa kuan kanana ang mando sa Ginoo og unya kadtong bato nga papan gisulatan sa Ginoo, nabusdak man tong Moises kay nakita niya nga ang mga Israelinhon nga iyahang gidalagikan sa Ehipto nibalik man sa ilang naandan nga mga pagkuan, mga kinaiya, nagsimba og mga larawan. Unya kadtong mga larawan nila nga nati nga baka gikan to sa ilang mga alahas, mga kwintas, singsing, pulsiras, gipakuha ning Aaron nga kini si Aaron igsuon ning Moises. Unya ilang gitunaw, unya gihimo nilang larawan nga baka nga nati og unya didto ang Israel, ang mga katawhan nagasimba-simba sila ug nagayukbo sila sa mga larawan og linilok. Remember nga ang word nga Israel, ang buot ipasabot na ni chosen or peculiar people, pinili nga mga katawhan sa Dios. Karon kining mga butang nga wa nakapahimot kang Moises, busa diha sa mga pinili nga mga katawhan sa Dios, dili gyud kasali ang pag-ila, ang pagsimba o pagbuhat sa mga larawan o mga linilok. Remember, kay kung nauyon pa to, si Moises ni masuko og unya kibusdak niya ang papan nga bato na posgay giri-write man to ang napulo kasugo nga gisulat sa Dios sa duha ka papan nga bato sa iyang kaugalingong tudlo. While nga si Moses kahingpit na nga nabalik didto sa katilingban sa Israel, ayaw gid kalimot nga ang Israel hinumdum niya nagpasabot kinig chosen or peculiar people. Ayaw kalimot nga kita ang mga modernong Israel, chosen or peculiar people, sa mga pinili nga mga katawhan sa Ginoo, dili kasali ang pag-ila o ang pagsimba sa mga larawan o mga linilok. Well, ato ning hulagwayon na lang sa diha nga sila padayon sa pagpanaw. Just imagine ka, 40 years nilang pagpanaw dito sa Kamingawan. Ang kadtong papan nga bato, nagbuhat sila og arka kanang gitawag the Ark of the Covenant. Unya kining the Ark of Covenant didto gisulod ang papan nga bato nga gisulatan sa napulo ka sugo. Unya sa bisan asa sila maglakaw, ilan ni siyang dadon kay duna man niyayungan siya, hinalupan sa mga bulawan. Nahitabo kini nga ang Ginoo nagsugo sa kang Moises pagbuhat og larawan nga kirubin, duha ka larawan nga kirubin. Unya kining larawan nga kirubin bulawan pagyud ni, unya ang ilang pako nag-abot ani nga nagsyado ni adtong the Ark of Covenant nga gisudlan sa napulo ka sugo. Buti pasabot nga ang presensya ug proteksyon sa Ginoo naa sa iyahang kasuguan. Okay, naa sa iyahang kasuguan. Karon, nagbuhat ang Dios. Diha na lang ta, dihi ang akong paghulagway, Brother Roger Golosino. Kung ato ning tugutan apan dili na tuuyunan, ang Ginoo nagbuhat man nagsugo man pagbuhat og larawan nga kirubin. Ang pangutan na kining mga larawan nga inyong gibuhat karon kinsa may nagsugo ana. Kirubin man tong gisugo sa Ginoo aron maproteksyonan tuto ang the Ark of Covenant nga gisudas na pulo kasugo sa Dios. Kanang inyong mga larawan gipangbuhat karon kinsa may Ginoong naghimo ana atong hisgutan. Kining kining Enhanced Kanunay Panabang, kining Fatima o kini si Lorenzo Ruiz o kini si kanang Pedro Calungsod. Tan-awa ra gud ninyo o ang history ana, background ana ang Pedro Calungsod. Hantod ron buhi pa, kay PBE player mo na ang gikuan niyo sa dagway ana ang si Pedro Calungsod. Susihan niyo, i-search niyo ang history ana. O kunya daghan pang mga larawan nga inyohang simba ginabuhat kinsa may nagsugo ni ana nga ang gisugos Ginoo ngadto kang Moses ang kirubin man. Unya ang kamo na nagbuhat man pumog inyo puglain. Unya kinini ang kinsa may nagsugo sa inyo ana,
Gisugo ba mos Ginoo nga magbuhat mo og Senyor Santo Niño? Gisugo ba mos Ginoo magbuhat mo og Senyor San Miguel Arcangel? Unya magisugo ba mos Ginoo magbuhat mo og Santa Filomena? Gisugo ba mos Ginoo magbuhat mo og Inahan sa Kanunay Panabang? Unya gisugo bas Ginoo magbuhat mo og larawan nga Padre Pio? Gisugo ba mos Ginoo magbuhat mo og larawan Mother Teresa? Ay Brother Roger, sayon ra magyud kaayo sabton unta ang kamaturan pero inyo ra gyud nga gilisod-lisod, ha? Karon, kung ato na pod nga sundan kanang imong gisulti nga argumento sumala sa Numeros 21:9, ha? Nga si Moises nagbuhat og kini ang bitin nga tumbaga nga larawan. Yes, tinuod na. Pero ang pangutana, asa naman ni rong bitin gisugo sa Ginoo sa inyong buhaton? Nga ang bitin nagrepresentar man na kang Satanas sumala sa pinadayag. Ug unya nahitabo manggod nga sa panaw nila didto sa Kamingawan dunay tunglong nga miabot sa ila nangamang ang daghang kaayong mga bitin gipampaak ang mga Israelitas kutob sa mapaakan mamatay ug maoy hinungdan nga dunay inunta dunay bay gikuha na Ginoo ba alternatives nga gihimo nga kining mga bahina mapabilin ang pagsalig sa Israelinon ngadto sa Ginoo. Busa si Moises gisugo nga magbuhat og larawan nga bitin tumbaga unya ipatindog didto sa ibabaw sa bungtod ug kutob sa mga taong mapaakan og bitin mututok ni adtong larawan nga kanana ang tumbaga nga bitin. Karon kanus aman mong mga Katoliko gipamahit og mga bitin unya asa man na rong larawan nga tumbaga ang bitin kung inyong basihan tong gibuhat ni Moises. Brother Roger, itugot unta sa Ginoo nga dili mo mapalayo sa kamaturan, dili mo madayunan pagkahisalaag kay ang panahon talitapos na, no? Mo ni ang kinini ang gipanghisgutan. Well, adto ta sa mga kining gihisgutan nimo brother kanana ang Roger Golosino nga wa man sagyud pud na ninyo ang larawan ginasimba, wa ninyo gisimba. Ang mas mayo siguro brother Roger Golosino uban sa tanang mga naminaw ron karong panahon na inyo nang anamon og search, anamon ninyo og susi, anamon ninyo pagtuon kanang inyong mga pagtulunan og doktrina kay aron mo mahibaw sa kamatuoran. Tanaw ra gud ang mga nangakabig sa pagpangalagad sa Ginoo sa pagpangwalis mga apostoles. Mga apostoles na ang nanagwali, ha. Unya may nangakabig. Tanawa ang buhat 17:11, ha, ug kining mga Hudiyo mas mabuot pa sa mga Hudiyo didto sa Tesalonica kay ilang gisusi ang kasulatan adlaw-adlaw aron sa pagsuta kun ang mga butang nga nadungog nila tinuod ba. So dili na pwede nga igo ka lang mutuon na lang sa imong nadungog ug nabati, kinahanglan imo pod nga susihon kung tinuod ba kay makasabot ka man nga tinuod ang imong nadungog ug nabati kung gisusi nimo ang balaang kasulatan. Unya karon nagsusi bagod mo wala nganong moingon kung wala kay nagpabilin mo nga ingon ana. So padayunin ninyo ang pagsusis kamaturan, makasusi mo sa kamaturan dinhi sa ato nga programa. Well, ni ako'y basahon brother Roger Golosino kining nobena perpetua sa Senyor Santo Niño sa Sugbo. Unya ang impranihil obstat ani mao si kanana ang Messenger Esteban Montesilio, Vicar General. Ang imprimator ini si Julio R. Cardinal Rosales kanhi as obispo sa Sugbo. Karon dinhi sa page 3 o sa page 13 ako ning basahon, ha. I'm sure nga di kita kahuman ani rog tubag brother Roger ugma na lang ni sa gabi nato tiwason, no. Karon ni ato nga tan-aw dinhi sa page 3 kay kanang imong giingon nga dili sayop sa mga Katoliko nga nagbuhat og larawan. Kay gisugo man lagi sa Ginoo si Moises magbuhat og larawan. O tinuod na gisugo niya kamo kinsa may nagsugo sa inyo. Gisugo di mo magbuhat mo. Wa man. O sa ato pa dihang bahina wa na mo palso na mo. So karon ato ning basahon no, sa page 3 nagingon, O Senyor Santo Niño, ikaw ang akong hari ug ang akong Dios, nagasimba ako kanimo. O ingon nimo wa gid mo magsimba anang larawan pero ang inyohan ang imprimator is Julio R. Cardinal Rosales, arsobispo sa Sugbo before, o unya nagampo malagi di ay mo. Ingon nimo wa nya ipadayon nato pagbasa. Ikaw ang akong malig-ong manlalaban, nagapalaban ako kanimo, ikaw ang okay.
pilit naman hinuon. Okay, ikaw ang patron sa Sugbo. Dangop ako kanimo, ikaw nga nagbuhat sa daghang katingalahan, pinaagi sa imong larawan nga milagroso dinhi niining mga kapupudan. Hinumduman mo ako og sudo nga kining kabus nga kalag og nagadangop kanimo aron imong tabangan. So muning mga pag-ampo dinis inyong doktrina. Unya niya pa sa 13 ato ning basahon. Nganong magbasa mi ani brother Kuan Roger o basta nang naminaw, kamo na lang magunahunag nang hilabot ba mis inyo kay amo ra magkinigibasa ning inyong mga balasahon. Niya sa page 13 katapusang pag-ampo. Pag-ampo man din ni. Niya kinsa man ang giampuan. O milagroso nga santo ninyo, nagaluhod kami atubangan sa imong santos nga larawan ug nangamuyo kami kanimo nga tan-awon mo nga maluluy-on ang among masulubong mga kasing-kasing himoa nga ang among mga pag-ampo. Naklaro ani. Among mga pag-ampo makatandog unta sa imong malumo nga gugma. So, importante gyud maayo gyud brother Roger Golosino magsusi. Samas mga nangakabig sa unang panahon, balikan ako buhat 17:11, ilang ginasusi ang kasulatan adlaw-adlaw aron sa pagsuta kung tinuod ba ang mga butang nga gikasugilon ug nadungog nila. Susihan ninyo ang balaang kasulatan. Dili kay ukiramo sa inyong mga pangulo, sunod-sunuran ramo, tango-tango ramo, unya wa mo kahibaw, nga di ay gitudluan mo sa bakak. O klaro man na, sumala sa Malakias 2:8. Kung imong basahon sa Imbibis, maing balita Biblia, ang mga pari mibiya sa kamaturan ug nagtukmod sila sa kadaghanan sa pagbuhat og sayop. Tan klaro na ang gisulti. Unya aron ka makahibalo nga ang gitudlo sa inyo insakto o sayop, walay lain susiha ang kasulatan. Kay si Kristo mismo nagdasig gyud pod nga magsusis kasulatan. Juan 5:39, kamo nagasusis mga kasulatan kay nagunahuna man kamo nga pinaagi niini. Makakaplag kamo kinabuhing dayon ngani kini mao ang nagpamatuod mahitungod kanako. So brother Roger Golosino, kini nga programa nagadasig sa inyong mga nahuna sa pagsusi sa balaang kasulatan kay ang kasulatan pulong sa Dios ug ang pulong sa Dios kamatuoran. Juan 17:17, balaan na sila pinagi sa kamatuoran, ang imong pulong mao ang kamatuoran. Busa aron imong mahangpan masabtan brother Roger o basta nang naminaw ang kamatuoran, susiha ang balaang kasulatan. Well, ugma sa gabi ato ning padayunan sa pagtubag ang imong pangutana brother Roger Golosino. Si brother Libby maghatag og dugang pagpasabot ni ini nga mga bayna. Brother Libby? Okay, daghang salamat Brother John. Unya adto ta magbasa dinhi sa mga nakita nato sa screen. Okay niya si Sister Elisa Villastique. Permi kong maminaw Brad sa radio, pakusgan gani nako og now nakapalud nako, nakapaminaw na pod sa cellphone pero always radio gyud ko. Salamat kay ma'am no. Salamat Lisa kayo Villastique. ninang sa imong pagsunod sa ato nga programa. Unya, thank you so much po sa mga napambit nimo nga mga panahon ug kahigayunan para sa amo. Salamat. Okay, di pagin siya minsay. Good evening, Brad Alexander Diheto o Brad Libby Clavis o kanatong tanan. So, good evening, ma'am. Ano niya po sa Friday Filicano, maayong gabi ninyong duha, Brad Lib o Brad John. Nagtanaw ko og live diri sa San Fernando, Cebu o nagtanaw sad ang akong asawa si Chris Filicano o akong anak si Rose Filicano diha sa Lawis Housing, San Remigio. Okay, salamat sa mga Pelicano family nga nagsunod ning atong programa. So, akong ibalik para sa ako ang mga taong naminaw sa pulong sa Dios, ilang ginapapid, ilang ginapakaon ang ilang kalag. So, salamat sa mga Pelicano family. Okay niya po si Nelson Punay. Good evening mga brad. God bless. So, God bless also Brother Nelson Punay. Okay, moadto ta higala sa unahan. Okay, ato ning di pwede mensahe akong tanawon sa ako nga cellphone mga higala nga keypad. Murag
kini mensahe gikan ni sa Ormoc ba siguro kuno ako na sayop. Okay, ato ning basahon. Good evening Kuya Libby, Brad John ug sa tanan usab na minaw karon. God bless sa tanan kuya. Salamat sa pagbasa from Philly Disor. Okay, salamat sa mga Disor family, konbertido sa nis atong programa. Kumusta mo diha sa Dolores Ormoc? Okay, nepagyod. Good evening Kuya John sa tanan usab na minaw. Okay, di pa mensahe siya. Di ami naminaw kuya sa ilang balay ni Tio Titing Canonio. Iyang asawa ati Leonila Disor Canonio. Salamat kayo no, Sister Philoe Disor ug mga Canonio family nga nagapaminaw sa ato nga program. Niapod si Moises Alex Liaban, nag-send siya tulo ka mga kamot nagpray o mga heart, mga kahigalaan. So thank you kaayo Moises Alex Liaban. Okay, moadto ta sa ato ning delikatan pagbasa mahigala ang mga nag-like kung nato nabasa ganiha. Niya si Ronilo Itang, Oliver Ken Gidjen, Rufino Moreno, El Silong, Ginalyn Lumuntad, Alma Mahait, Arlinda Neri Istaura, Nelly Canto, Siloy Del Tam, Judith Pipito Baring Istor, Mary Grace Mungkada Mainit, Tomailo Linad White, Lovely Diheto, Abner Dualio, Neo PGB, Onya Niapod, si Mila Rose Argawanon, Anthony Herona, Freddy Pelicano, Rachel Pilungo, ni Aritas Maghart, ni sila si Rose Jane Carabio, Linabog Munchadora Nas, ni asad si Rio Rias Likigan, Jolena, Jimelin Gomez Tikling, Vincent Etorma Vistar, Puibi Alvarado, Ronaldo Bragat, Larry G.R. Punay, Analisa Arabis Bing Punay, Vidal Likigan, Imelda Osabel Boratso, Norlan Pagal Scout Ranger Senior, Yapon si Neljon Bersero, o si Brother Ronilo Itang. So muni atong mga nakita din sa screen, atong mga pinalangga nga mga listener, o niyapon si Brother Gerardo Lubitania. Dade, may gabi ini mo diha dade. No, thank you so much for being nice dade. Kumusta man mi Banji, Ma'am Jane ug sa sanyo kabata unya sa tanan nga nagsunod sa tong programa des nasod sa Australia. Thank you dade. Si JP Advent, si Sir Jerome. Sir Patagnan. Jerome, sir. Salamat jud kaayo sir ha. Nya ang Ginoo magpakamaayo nimo. Okay, niya si John Magdadaro, Basilio Tero Notarion Jr., Loida Adalapis Tumakas, Tomailo Linad Uway, niapod si Melideth Branzuela Fuentes, Lovely Deheto, Noli Layon, niapod si Tata Likay-Likay Sanglitan, niya okay, niapod si Robelin Villaganas de Cesario. May gabi Mads o bani paritutok sa inyong mga kabataan. Sa tanang magkaigsunod das Isla Silutungan. May gabi. Thank you for viewing with us. Diyan si John Michael Cinco, si John Hista Abalye, niapod si okay, niya si Emily Delao Hilig, Jimelin niapod si Maricel de la Cruz, Abner Dualio, Oslinton Jane, Caroline Mariquet Galiares, Jeffrey Joseph Destura Nobabos, Jaja Alegado Nolia. So as of this time mo ni ato mga nakita, so moadto ta mahigala sa paghatag og dugang tubag sa pangutana. Ang pangutana naghisgot sa mga ayang na pamatian si Roberto Barjon no, sa CFD. Matod pa niya sa usa ka depender nga kulang kuno tas kahibalo. Kay ato kuno gikontra ang larawan nga ang Ginoo nagsugo man kang Moises lagi buhat og larawan ki Ruben nya si Moises nagbuhat pod og bitin nga larawan. Mao man na ilang justification, ilang i-justify ba nga ang ilang pagsimbag mga larawan naas Biblia. Pero nagsugo bagong Ginoo na si Moses Sigala nagbuhat og larawan nga kirubin. Nagbuhat siya og kadtong larawan sa tumbaga nga bitin. Pero gisugo tos Ginoo kang Moses. Wa nakasala si Moses kay sugo si Ginoo.
og ang pagpabuhat sa Ginoo ngadto kang Moises dili paludhan, dili ipasimba mga higala. Karon pangutana, kining mga larawan nga gihimo sa nagdefend, mga defender, nagdepend yun ana, nga nalipod niya ng pagtulon ana, naabatay mabasa sa Biblia nga nagsugo ang Dios nga pabuhaton taana nga larawan aron ludhan og simbahon. Mga tarungan na bagay sila nga wa may masimba ay. Oh, bisag klaro nagsimba. Wa may magsimba. Oh, wa may magluhod ana. Ang nagluhod ay para bas uwak ba nga magsigingong wa bisag na nagtangag. Oh, bisan og nagsimba mong wa para lang yun nga ilang panalipdan ang ilang kasaypanan. So, sa Biblia, kung imong basahon ni Gala, against yun na siya sa balaod sa Ginoo. Des Exodo 20, 3 ngadto sa versikulo 5. Gisulti diha sa 3 nga dili ka magbaton og laing Dios atubangan ko. O ni ikaduhang sugos na pulo ka sugo, dili ka magbuhat og kinulit nga larawan sa bisan unsa nga dagway nga tuas itaas sa langit dinis ilalom sa yutag sa katubigan, dili ka magyukbo kanila, ayaw og simba kanila. Sug magbuhat tag larawan ang tuyo nga tong yukbo-yukboan, simbahon, ludan-ludan igala, perting supaka ana sa napulo ka sugo. Mao nay naa sa sugos Ginoo, ikuna og ikaduhang sugos Ginoo. Mabitay hinungdan diri sa katisismo higala, kini ikaduhang sugo sa Ginoo wa ni nila i-apil. Nganuman kay mabuko man sila. Mabuko man. Wa i-apil gitangtang ning sugo ang mga higala. Ang gibutang sa ika-number 2 sugo sa Ginoo, ilang gibutangan sa number 3 nga di magpasipala sa ngalan sa Dios. Number 3 man na, ilang gitangtang ikaduha nga naman kay maigo man silang manudlo, di ta magbuhat og larawan nga kinulit, dili ta magsimba og magyukmo magluhod. Wala na apil kay pertem yung karuha ana. Sumo na nga ilang gipangtangtangan ang balaod sa Ginoo og naghimo-himo sila og ilang kaugalingong sugo nga nahasupak na sa sugo sa Ginoo. Oh, nasupak na. Wa man kita mabasa kanang ilang mga gihimo nga larawan nagsugo ba ang Dios na wa. Mulimod silang wa mi nagluhod ana amo gihimo, nagluhod ay nagsimba. Oh, niamagani ni ang libro nga kining akong gikuptan sad nga nobina alang sa Senior Santo Niño sa Cebu. Niya mabasa po dinhi nga ang larawan ni Santo Niño gisimba mga higala, giludhan gisimba. O niya natay mabasa sa Biblia na nga ludhan og simbahon, wala. So nagpasabot nga naghimo og balaod og sugo nga wa isugo sa atong Ginoo. Okay, wa naman tayo higala atong nakita dinhi si Moises Alex Liaban, libog man ang katarungan sa CFD kay ang napulo kasugo di sila mutuman kay sa Hudiyo rakono, pero ang kirubin nga si Moises ray gasugo pagabuhaton sila nagbuhat tinud og larawan nga sa mga Hudiyo kaha. Okay po, di siguro ni ato pong ambit-ambitan unya. Okay, wala mo tayo time akong ibalik ang panahon ni Brother John. Okay, mga higala magampo kita. Dalang pananog magkagagahom na mga Diyos, nagastronos sa langit, panalangin niya ang mga tao, nagapaminaw sa imong pulong, dadas kahayag sa